Langitan, ikaw ang among nga ginasaligan. Sa adlaw nga tanan kami nagsangki, kanimo among minahal nga inahan.
This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
kaninyo. Gisaulog sa tibuok simbahan ang kapiestahan sa pagpasidungog sa balaan nga krus. Karon usab adlaw, petsa 14 sa bulan sa Setyembre, hinumduman nato sa atong mga pag-ampo ang mga katuyuan sa atong Santo Papa, Pope Leo XIV, agig pagsaulog sa iyang adlaw na tawhan. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam ta sa pagsaulog ni ining santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Kanimo
O Dios, mibuot ikaw ngang imong bugtong anak, ilansang sa krus aron maluwas niya ang katawhan. Itugot nga kaming nagailan ining misteryo sa krus dinhi sa yuta. Mahimo untang takus nga mudawat sa ganti sa kaluwasan diha sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor, namaybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Edomia. Apan ang mga tao, gikabsag pailob, samtang nagpanaw sila, ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila. Nganong gipatungas mo man kami, gikan sa Ehipto, nganhining kami ngawan. Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipulaan na kami niining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanila mga bitin nga malala ug gipamaak ang mga tawo ug daghang mga tawo sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tao ug giingnan si Moises sa Ginoo. Paghimog bitin nga tumbaga ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Ug ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga ug gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kun ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Ug
sa Dios. Nahinumdum sila nga ang Dios mao ang ilang bato. Ug ang labing halangdong Dios mao ang ilang manunubos. Apan ila siyang giulog-ulugan sa ilang mga baba o gibakakan sa ilang mga dila. Bisan kon ang ilang mga kasing-kasing nagbudhi kaniya, ninagtuman sila sa iyang kasabutan. Ang mga buhat sa Ginoo, apan bisan pa ni Ana sa iyang pagkamaluluyon, iyang gipasaylo ang ilang sala ug wala sila laglagan. Sa makadaghan iyang gibakwi ang iyang kasuko ug wala niya halinga ang iyang kapungot. Ayaw ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Kinutlo, gikan sa salat ni San Pablo, ngadto sa taga Filipos. Angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios. Apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. Ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya suma kanato ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atuas sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanang magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo. Alang sa himaya sa Dios Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia,
Ang Ginoo maanaa ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto kang Nicodemo, wala pa'y nakasaka sa langit, gawas ni adtong nanaog, gikan sa langit, ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab, aron ang tanan nga mutuo kaniya, makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon kudiha ni Kristo. Kinsa bagod ang ganahan og krus. Naa ba kitay krus nga gipas-an karon? Unsa kahay dagway sa krus nga atong gidala karon? Ug unsa ang gibug-aton sa krus nga atong gipas-an karon? Ang Katoliko nga simbahan nagasaulog sa fiesta sa kadaugan sa balaan nga krus. Triumph of the cross, or the exaltation of the cross. Ug nganong gihandom man nato kini, inana gini ka espesyal kay maski adlong Domingo, kung ang pitsa 14 masud ug maatol sa adlong Domingo, sa ulugon gyud ni. Dili ang 24th Sunday in the ordinary time. Ang ato yung gihandom mao ang kadaugan sa krus. Nganong gihandom man ligi kini? Akong waman ang explanation sa usa ka Bible scholar, New Testament scholar and professor, Sister Dianzon of the Daughters of St. Paul. Siya nagkanayon, the instrument of torture and death became the source of life. The emblem of shame and defeat became the symbol of sweeping victory. Iyahan ang mga pulong niya nidugang ko because of the person who embraced and suffered and died on the cross. He is Jesus. Nganong nahimo mang source of life gikan sa pagka-instrument of torture and death ang maong krus. Nganong nahimo man siyang simbolo sa kadaugan gikan sa pagka-emblem of shame and defeat. Ang cross nahimong madaugon tungod sa tawo nga midawat, migakos, mipasan ug nagpakamatay diha sa krus. Way lain si Jesus nga atong Dios. Mga higala, mga igsuon ko diha ni Kristo. Diha sa pagpasidungog nato sa krus, diin namatay ang atong Ginoong Hesukristo, adunay pagpatinaw ug adunay
pag-aninaw ug paglutaw sa usa ka kamatuoran. Unsa man kini? Ang Dios adunay gahom sa pag-usab o pagbag-o kanato. Mao ni una na kong punto, mga igsoon, nga ang atong pagpasidungog sa krus, diin namatay ang atong Ginoong Hesukristo, adunay gipatinaw, dunay buot ipaaninaw ug ipalutaw nga kamatuoran. Ug ang kamatuoran mo kini, duna kitay Dios kang sanggahom makapausab ug makapabag-o kanato. Sa in English, kamong ganahan gyud English, the cross can change us. The cross can make us change for the better. Sa laktod nga pagkasulti, ang kangilad nimo, ang kangilad nako, mausab di ay sa Dios. Ang unsay bati kaniadto, andam sa Dios bag-uhon ug usbon. Ang ato na lang ron, andam ba kita sa pagdawat ug pagpasan sa krus. Naay uban nato dinhi, basin daghan nato gani dinhi, apil nagwali, gikapuyan na anang cross, naloya na, naupos, og termino pa sa first reading, murag ang pailob ba, nawa na, nakabsa na og pailob, tungod sa pag-atubang sa krus ug mga krus sa kinabuhi. Lingian na imong tapad, usa kay krus nga gipas-an ana ron. Ha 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 ha, mao na sa akong script. Mga igsoon ko diha ni Kristo. Dili sayon, no? Dili inana ka sayon ang pagdawat o pagpasan sa krus. O gani diha sa Salmo, mao ni atong pagdasig nato. Diha sa Salmo, hinumduman nato ang mga buhat sa Dios. Kay diha sa krus giluwas bayatan niya. Militok pud ta sa mga higayon nga kita mag-stations of the cross. Muingon ta ba sa in English, we adore you, O Christ, and bless you, because by your holy cross you have redeemed the world. Pagkanindot sa maong mga pulong nga atong gilitok, the cross we carry is never easy. Ang pagpasan sa krus, dili sayon, dili gaan. Pero atong hinumduman nga ang mga buhat sa Dios apil na sa iyang mga buhat ang pagpapasan nato sa krus aron atong masinati ang iyang makaluluwas nga gahom. Sayod gyud ang Dios nato kung ang tao paundayunan sa unsalay gaan para niya, ambot kahag mutubo baka ni, ambot kahag makat-on baka gyud ni. Dunay mga krus nga ihatag ang Dios kanato, nagkadaiya lang ang dagway. Nya ganahan kay ko sa ebanghelyo ni adtong milabayng Domingo nga ang pasano nato nga krus, ang gipapasan nga krus sa Ginoo nato, dili baya-iyaha, ato nga krus. Nga igsuon, mubalik ta sa pangutana. Hapit ako na ning humnon, no? Kinsa gud nato ang ganahan og krus? Naa ba kitay krus nga gipas-an karon? Unsa kay dagway ini ug unsa kay gibug-aton pod niini karon? Ug diha sa akong unang punto, ang krus magda nato sa kausaban. Ang Dios andam sa pag-usab nato kung dunat kitay pagdawat ug pagpasan sa maong krus. Ug sa ikaduhang punto, ang atong pagdawat sa krus bisan dili sayon naay angay natong hinumduman
dunay mga maanindot ug mga maayong buhat ang Dios dinhi nato. Giluwas ta niya pinaagi sa iyang pagpakamatay sa krus. Buot kumutapos na. Dili tingali kinahanglan likayan ang krus, mga igsuon. Hinumduman ta ang tao nga nagpalansang sa krus. Diha siyang pagpalansang o pagpasan sa krus, kita bayay nabulahan o guway nasayo din hinato. Ambot lang kaha, basin mas bugat pa ang iyang krus kaysa sa atua karon. Ipadayag ta ang atong pagtuo, nagatuo kami sa usa ka Dios, Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kanina nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao galang sa atong kalawasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misakas siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Atong ipadangat ngadto sa Dios atong amahan nga nahigugma kaayo nato. Ang atong mga panginahanglan muingon kita, pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami Ginoo. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami Ginoo. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan, makigbatok hangtod sa madaugon, ubos sa pagpanalipod sa krus, magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami Ginoo. Nga ang katawhan sa matag nasod ug kultura, makakaplag og kagawasan ug kalinaw, pinaagi kaniya og gibayaw sa Dios ngadto sa kaitas-an, magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami Ginoo. Nga sila nga nanagbarog, makapaabot sa kaluoy ug pasaylo sa Dios, makakaplag og paglaom diha sa krus ni Kristo, isip dalan ngadto sa kalinaw ug pagkikiuli, magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami Ginoo. Nga ang mga masakiton, makakitag paglaom sa hingpit nga pag-alim diha sa krus ni Jesus, magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami Ginoo. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami Ginoo. Nga sila nga nahikatulog diha ni Kristo, mahinluan sa ilang mga sala, pinaagi sa dugo sa sakripisyo ni Kristo, magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami Ginoo.
ihalad ta diha sa hilom ang atong personal nga mga katuyuan. Mahigugmaon nga amahan, niining kinabuhia ug sa sunod ang among paglaom anaa diha sa krus. Itugot ang among mga pangamuyo samtang nagdayeg kami kanimo tungod sa imong gugma ug kaluoy. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Igsuon pagampo kamo aron kining ako og inyo nga sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, kining halad nga nakapasaylo sa sala sa tibuok kalibutan didto sa altar sa krus, maghinlo unta kanamo sa tanan namong kasaypanan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak, nahatagan ug kinabuhi ang tibuok kalibutan ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi
ang gahom sa krus nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, may kuha siyag pan, mipa salamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo mubalikan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Jose among tigdumala nga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan nga moabot unta ang gingharian sumala sa gitudlo kanato ni Jesus. Kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Amen.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang panag-inig sa unay. Shalom. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Kay mama
Manindog palihog. Magampo kita. Sa among pagkabuhi sa imong santos nga kalanon, nangamuyo kami kanimo Ginoong Hesukristo, nga imong agakon nganha sa himaya sa pagkabanhaw, kaming imong gitubos pinaagi sa kahoy nga makabuhi. Kini among gipangayo, uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Iduko ang inyong mga ulo alang sa panalangin sa Dios. Ginoo, nagaampo kami alang sa imong katawhan nga nagtuo kanimo. Maghimulos unta sila sa gasa sa imong gugma, ug makigambit sila niini ngadto sa uban, ug ipakaylap nila kini sa tanang dapit pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa kalinaw aron paghigugma ug pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Dios. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family.